ang Banghelyo ng Gisgot bahin og divorce. Ingon ni kag divorce na ang family na ang sacrament of marriage. Muna nga dili siya lisod siya explain ang ako mga hamboga. Ang akong doctoral dissertation is about marriage. Moral and intellectual development of person as regards marriage. Apan, ako maglisod ko. Muna karon ako lang diretsoon, ha? Muna, ingon ako na sakramento, pamilya, na ay katilingban. Ang Ginoo, klaro nyo kay siya. Di siya gustong divorce. Very fundamental. Ang mubulag, nakapanapaw. Muna it is rolled out. Ngano man, muna din. Muna yung pangutana, nganong, di ba masugot ang Ginoo? Ginoo na ha? Dili na ko iya dan giingon. Ang mga theologians na siya, sa Vatican II siguro na siya, nga the sacrament of marriage is unitive and procreative. Panaghiusa ba? Duhara na kapong pero makahimo na kag libro anak. Unitive, panaghiusa ang sakramento sa kaminyoon. Ang Blessed Trinity, panaghiusa sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nagtuota nga ang Ginoo lonely. He lives in solitude. Dili, God is a family. Daghan siya sakop, di siya lonely. Mauna nga Sacramentos Kaminyoon is a foundation nining unity o pagka procreative, productive siya ba? Adunay mga anak. Matong unitive panaghiusa. Magsugod sa sakramento sa kaminyoon. Muna dihay usa ka tawo ni suwat siya bahin sa ilahang family tree. Diha niya sugda sa sakramento sa kaminyoon. Anham kita magsugod diha. Karon, sugod na ta nganong ang Ginoo di siya gusto. Kanang pagsaka sa family, pagsaka sa society, nagdepende sa pagsaka sa family. Maayo ang family, maayo sa ang society. Mana, ug dili maayo ang family, nagkabungkag-bungkag. Ang iyang foundation is shaky. Gitukod sa ibabaw sa bus, inig huros sa hangin, inig inguna na sa balod, lukapa ang balay. Maka it is placed in a strong foundation. Why? It is a foundation of a family and society. Mauna siya nga ang musod sa kaminyoon kinahanglan nga mature enough to assume the essential obligations in marriage. Mauna ang Canon 1095 number 3. Dako kay nag-scope siya. Kinahanglan nga naa ka ni ana, mature ka inigsod nimo kay you are forming family, foundation of society. Na union sa banag sa asawa, now forming a society. O magkabuwag na siya, labing pait kayo ang mahitabo. Ang society, siki ang foundation, ang society padong sa ubos. Ligon kita mga Pilipino, kung ano society, way panghambog ba? Sa panahon lang sa martial law, ang ilang taga-credit na wa kita maadto sa dictatorship ba?
tungod sa atong family ties, ligon kayo ta. Muna nindot kayo ta as of now, at least. Kasagaran na ito, magminyo magyod sa simbahan. Apan tingali karon daghan na kay puyo-puyo, ambot ang kaha. Muna ato nang hinumduman kanunay, it's unitive. Pagkahiusa, gikan sa Blessed Trinity, familia, society, nagsuka diha sa sakramento sa kaminyoon. Kanya, procreative siya. Sugod sa banag sa asawa, ang una nga mga magtutudlo. Unya, recent studies, kay ako nagwali ko sa US, sa parokya dito mo ko, ang akong giwali kining statistics nga from broken families come kanang mga violent crimes, murder, rape, sa panadiha, kidnapping, corruption, naa diha. Mauna, makaingon kita nga ang mauday ang Ginoo di gyud gusto og divorce. Kay maggubot kita. Hinoon, naamigin ang Ginoo nato, magampo magyapon ta. Pero iyan ang prescription. Siya nag-ingon ni ana. Mauna, why divorce sa simbahan, pero adunay annulment. Usahay, masayop ta. Ako usa ko sa mga judges sa matrimonial court. Pag hunahuna ba nga atong, ako nakadungog ko sa TV, sa radyo, nga mura man noon ang annulment of divorce. Di ba na divorce? Kay in annulment, the bond of marriage is not broken. Nganong not broken man? Wa may bond. Unsa may break ko nimo? Og way bond. Unsa man nimo pagbuak og glass og way glass? Way mabuak. Gideklarar lang ang kaminyoon from the beginning ab initio. No marriage from the very beginning. Mauna ang trabaho sa mga judges diha sa matrimonial court. But ang tumong gid ana dili ang pagbuwag, di pagbungkag sa pamilya, sa kaminyoon, kundi reconciliation. Ako magkuan ko interview ko, ang akong unahon ang kanang reconciliation nga magkauli sila, pero kasagaran na nila di na mauli. Kaya ang usa, na minyo na, daghan na kay mga anak, pakasal na. Kunya ang usasad, wa na, hain na karon. Mauna siya, nga, di na dyan magkauli. Last resort, mao ka na siya ang annulment. Ang Santo Papa mismo, iyang drop so many canons to accommodate sa mga Katoliko, labi na sa US, nga ni divorce, nag-divorce. Karon pag humag-divorce, na binyog lain. Pag binyog lain, din na siya kakalawat. Noon ang Santo Papa, nagunahuna siya ni Ana, doon ay briefer process ang annulment. Di kabot og usa ka buwan. Kung tinud-on jud ang Santo Papa mao nag-order ana to help Catholics makakalawat, to help us nga sayo ng atong pag-abot ngadto sa gingarian sa langit. Mao kana usa sa mga butang nga nindot natong hinumduman, daghan pa kayo ang nindot diha sa kaminyoon kung kini siya dili siya mabungkag. I'm not saying nga katong nangabungkag sigurado na mo nga wa na gimoy pag-asa kay ang kinadagkuan nga mga kriminal akon gingon diha sa mga broken families. Pero ayaw kay ang Ginoo maayo og maluluyon mo na magampo ta. Wa na to sa ina, wa na gimo, wa ta mingon na, ha? Ang ato
pahinumdom lang ta, parehas Ginoo, pahinumduman niya ang mga Pariseo, ang mga makasasala, niini apanwa niya abuga palayo. Kay kung iyang abugon, Ebanghelyo hapon, sige latag balik-balik og Corazin og Betsaida. Mauna ato nang hinumduman kanunay. Karon, usa sa mga butang nga fundamental sa gingharian sa langit mao ang pagpaubos. Mga banag asawa ug wa kay pagpaubos, wa ka. Paubos nyo ka. Ang Ginoo nagpaubos, nagpasakit, namatay, banhaw. Maunay atong sundon. Dili ka kanunay, ikaw mo'y taas. Under imong bana. Under imong asawa. Inigkasal, may gani, wala kay ron. Magtinumban na yung stiil, kaya makatunom stiil. Well, ako'y haod, under na ko akong bana. Under na ko akong asawa. Di ba na siya mao? Di ba na mao ang tumong sa kaminyoon nga kita magkahiusa diha sa atong pagtukod og pamilya kana maayo tag formation, maayo kita, maayong pamilya, maayong community, maayo supposed to be ang atoa nga nasod naot unta panalanginan kita sa Ginoo with humility naa ang sanctity. God bless you. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Manindog palihog.